Asa ka, Gogs? Ay, basta kayo. Nakaw ko lang. Para sa atuwar niya, makakaon na tani. Asa lagi kay? Di. Ay, nasikutan na. Atuwar niya, makakaon na tani. Mubiyahe na sad ka nga mahal kang gasolina ron. Ay, kailan lang rin napukutan na lagi. Kaya para sa atuwa, makakaon na lagi ta. Paano masabi? Sus ay, sige biyahe mo gyapon ang imong kita na kuwang ra sa gasolina kaperting mahalas gasolina ron ya. Plite pertirang baratuha. Ay, na lang yung istorya lagi. Para sa atuwa. Lagi kang istorya. Kapoy ba na pertira ba mahalas gasolina in town ay. Di. Ay, na lang nagkapukutan na lagi. Para sa atuwa, makakaon na tani. Ulang nimo. Ay, lagi nagkapukutan na lagi. Para sa atuwa, rin makakaon na tani ka na. Ini ang akong pagpaningkamot. Sus bantay bitaw. Baliw ka yata eh.